Muslim community nagpatabang sa siyudad sa Mandaue alang sa access sa mga halal food sa mga dagkong tindahan. Nakigtigum sa buhatan ni Mayor Glenn Bercede ang mga opisyales sa National Commission on Muslim Filipinos kon NCMF usa sa nahisgutan ang planong pag-establishar og halal lane alang sa mga halal certified products sa mga supermarkets. Suportado kining maong tinguha sa mayor aron dili maglisod sa access ang mga Muslim brothers and sisters. Sa pakikinabi sa telepono matud sa nagduma sa local office for Muslim Affairs sa Mandaue nga managsama usab sila panawagan sa NCMF. Ang kanang mga supplies sir, mga halal kanang katayon sa Muslim. Kanang kami lagi mo katay ba? Para sa manok o kanang mga kaning baka, mga halal bisag-asag yun. Malokal man o sa NCMF mawit ito nga lagi bangkuan na support kami nga sa mayor nga kanang namin makuha nga halal food.